ra gyud dito. Ay ko. Nagdali-dali sa pagkuha sa ilang mga sudlanan ang mga residente sa Barangay Casol sa Sapang Dalaga, Misamis Occidental aron sudlan sa ilang gipamunit nga isda nga midagsa sa ilang pantalan. Sumala sa residenteng si Miko nga nag-upload sa video, dako ang ilang pasalamat sa grasya nga niabot sa ilang lugar. Naglumbahan na ipudog dagan kay siyempre isda dili man sa ingon og kanunay kanang mga tempo-tempo ra pod adagan yung nalipay. Miyerkules milabayng simana, dihang una niyang nakuhaan og video ang pagdagsa sa mga isdang tuloy o tamban sa ilang pantalan. Di nakabaligya pa ang pipila ka mga residente kay sobra-sobra pa sa ilang panudan ang napunit nga isda. Di mo ubos sa napulo katab ang napunit nga isda sa mga residente. Mentras anaasab sa tag-upat ka kilong isda ang ilang nabitbit pauli sa ilang balay sa subling pagdagsa sa isdang tuloy pagkasunod adlaw. Daghan mo kay nga naganaangay ba siya tanan sa kada tao siguro mabahin-bahin po siguro tag 4 ka kilo ana. Matod sa BFAR, ang pagdagsa sa isda sa dapit timailhan sa abundang supply niini nga resulta sab sa gipatumang closed season kung pagbawal sa pagpanguha sa isdang tuloy sulod sa 3 ka bulan gikan Disyembre hangtod Marso matag tuig. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.